Hey! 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 What's up mga Bigaon? Welcome back to our channel! Di man sa una ka dyan! Shout out sa among Silingan Part 2! Shout out sa among Silingan, mamista gani, mang bring home pa! Shout out sa among Silingan kung ma-birthday man libak pa nga way lami among handa. Shout out sa among Silingan, ang mga pagkalamong guys sa amo, inang pamig ulit! Shout out sa among Silingan nga, muhuya mo kaldero, tagpila ka buwan na ato seryola! Shout out sa among Silingan nga manghuwam og sundang, pag uli gibang! Shout out sa among Silingan nga bayot, patogon, mga amang pa dyan! Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, Shout out ko sa among Silingan, kanang iyang bata, mukog bato, unja na iyang nanay nag-atubang, mawang muingan nga, mukatawa na lang. Shout out sa among Silingan, sexy, guwapa, pero bahog ilong! bahog ilok, sa tikalood di madalang sindok, bahog ilok. Shout out sa among Silingan, magdara og lagi guya yang bana! Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Shout out sa among Silingan, mga hoyra gani, mga hoyra, di mga pilog lobe! Shout out sa among Silingan, yung isa ray gihagad pero nagdaya og daghan! Shout out kay G for Salino. Thank you for watching. Shout out kay Romark Mimi, salamat sa pag-subscribe. Hi! Hi, dapat. Hi, Jimboy. Shout out kay Jimboy Pato, salamat sa pagsuporta. Hi! Shout out kay Dave Balbutin. Thank you sa pag-subscribe. Bye! See you in our next video.